Sa atong lukop nasod, tulo ka mga estudyante sa kolehiyo ang nasikop sa kapulisan nga nagpot session alas 8:20 sa gabi ni adtong Miyerkules. Ang mga sospek mao sila si James Luquente, George Banak ug Daryl John Reyes. Nasikop dito sa driveway compound nga nahimutang sa Bolton Street, siyudad sa Davao. Nakuha gikan sa mga tinunan ang pinaugang dahon sa marijuana nga giputos og papel. Mga sospek giindorsar dayon sa Investigation, Detection and Management Branch sa Davao City Police Office alang sa disposisyon sa ilang kaso. Gikatakdang molibot sa nasod ang Dinagyang Festival sa siyudad sa Iloilo karong tuiga. Butyag ni Mayor Jed Patrick Mabilog nga ang tanan cast sa Dinagyang Grand Champion Tribo Panayanon sa Iloilo City High School lakip na ang mga choreographers, trainers ug school principal kay mularga paingon sa Singapore karong Hulyo. Dugang niya nga laing grupo sa Dinagyang performers ang muadto sab sa Canada karong Agosto ug laing grupo ang mularga paingon sa Chicago, New York ug San Francisco. Laing grupo sab ang makaadto sa Hong Kong aron mag-perform karong tuiga. Dinhi sa siyudad sa Sugbo, gironda sa kapulisan ang establishmento nga gipanag-iya ni Perry Usara ni adtong Miyerkules. Apan wa ang tag-iya ato sa ronda hinungdan nga ang duha niya ka mga kawani nga sila si Jasper Lauron ug uyab niining si Debbie Carpintero lang ang ilang gidakop. Niingon si Chief Inspector Romeo Santander kinsa hepe sa City Intelligence Branch nga human gihatagan ang ilang decoy og peking driver's license. Dali nilang gisakmit ang mga ekipo nga naglangkob sa computer monitor, Central Processing Unit kon CPU ug ubang paraphernalia sa paggamit niini. Sumala pa ni Santander nga nasubay nila kining maong illegal nga kalihukan human sa nahitabong vehicular accident sa dakbayan sa Lapu-Lapu dihang ang nakuhang driver's license peke.